lang kabrigada. Ako nang basaw. Kanang ikaw mga greeting. Maligya po sa Ay! Buntag na, buntag! Mao na to mga keksyonan. Wa na gyoy lain. Ay! Lungag! Alright. Ay! Unahon sa tayo. Good morning, mother! Ako gani ang pag-ibig. Sikuog na ako. Sa mga pagkumanan. Bati mo sa dibog no, may? Ma, bati mo sa dibog no? Pwede naman good. Patay pa? Kami kong lutong humba, no? Ha? Natoon pag lutong humba, di bidli. Kami. Kaom gagdaghan. Daghan. Mumutong hurot. Magasutan niya ko to. Unsa pa kadto sa Yo, what's up? Mga adlaw sa tanan mga gano. Another day, another life, another blessing sa no karon. Sa naman January 19. January 19 na yung mga ga. Nagagamay na lang gino, hapit na gino mag February, no. So, adlaw nga Miyerkules, no. So, karon binta-bintahan na tong pamati, murag okay na ta. Uli ana sa atong pislango, no, ug sa ubog sipon. Unom guro nga adlaw nga kaligo eh. Grabe mong simana na. Sa akong pagsigtambay diri mga ano, karon kay sa una nagtrabaho sa mama. Laay-laay diri sa balay karon nga nanas mama diri, tambay na mo sa mama, duha na mi kabuk tambay diri. Di na kayo laay. Ya, di na sad kayo ta kuan kay daghan na natay kauban mo trabaho sa mga baton diri sa bahay. Nila gid ay siya na gid halos mo trabaho sa tanan. So, saan may bata na ma? Ma? Wako na may baton, mahigda na may dibukad. Inatag baton doon na ninyo dari mga gagay. Pilisita ng tubig. Kuha naman. Okay na itong kuha na. Awam ta mo, sagid pero kuha lang ta. Nalang kita kuha ubog sipon. Ay! Ha? Kubid ba? Kubid do? Nakakita bato na dahil. Ato tong sod sa ako ang kuhan ma? Bahas ma? No? Ugma na dahil. Karoon dahil. Maligo ta ron. Ugma ka atay. Maligo ko. Nasimuta ka? Di ba ako, simuta? Sa wakas! After 5 days. Kaligaw na kita mga ga. Mga siya nakanindot no? Sa marakas balay kay sa bagwiligo ay okay kayo. Sana katos mama. Ito ang pangitaan akong kuhan. Kauban kay laay kayo. Huwag kastura-stura adres balay. Aray, niuli man, niuli. Uli mo ka? Ha? Ha? Hotel ka dito, ay? Mana kita itong decision? Wag kita trabaho ron? Huwag mana? Okay kayo? Huwag ganahan ka nga trabaho sa moto ko. Sakit. Yangon akong mama nga akong katambay dere. Akong kaubos tambay. Katambay! Tapos yung katambay. Bako na may trabaho ron. Ay, naglayan yung naong lawas. Di, hutoy sa ubo. So, ari rame dire. Kami bahaton. Sige rame glay gida na dire ron. Oh, ha. Oh, higabon. Covid. Nasa daan to na ito ma. Awa na pa day? Daghan oh. Ano pa rin sobra? Katag 5 pat gas mo ba? Ano humulan akong bike day mga ga. Gingari na sa kumigo. Tara. Gingari na ni Gauribin. Ako na humulan ng kadina o gas kay taya na kayo. So salamat kayo sa pag-area ni Gaw. Marag maayo na gid ni.
Matag mudagan nagbalik kay para og mo tagbugo. Reflect mo kay ang agtang. To tagbugo. Amot. Di na ta mamlite, magbayad na lang ta. Tong kita solo. Kasing ko ba? Ako tayo 5 pa ngayon na. Awam sila labot lah yan to. Sige na. Ano mas kung bang 5 di? Paso gas. Diyan na saka. Kapay mo ayon mo. Buong gas eh. Tama, buong gas mo. No. Ngag mo ni maho ning spaghetti nga gas kung di kuptan. Drew. Sa ares mo dire mga ka. Tambal sa dire kay. May ko na may buhat ton. Sige, tagigda na ni mo. Surod to. Oy, kakapoy na ako. Wala ka mo pandi. Ako dai. Sambil akong katambay eh. Oh, mga katambay na. Palayasan ako. Pulaan ko sa kuha. Layas ko rin tawad. Pabot lang. Sige na. Ako na yun. Ikaw pa mangayo, ikaw pa manugo. Tiga ko. Ako asa akong bag. Oy. Malayas ako ito man na. Daan ka eh. Di mo ka makikitambay sa kuha. Ngumong kong palayason. Katambay ta ta. Sa mga katambay. Ano ni ma? Mo ba benjing? Kay ko mo be. Naray. Libara. Sige na. Laban na kurot para Kung may tongit. 5 ro. Nakato 5 ba ngayon ganyan nakato. Kato na. Saan kalo dai? Cuy lagi kena. Cuy keno? Cuy kay gagaw ba no? Asa may bato ni moron? May bato ni moron. Wa? Tambay ta? Ano to? Duyan ba? Dai. Akong gigot sa bayan, sa bayan magisi niya to. Chill. Kapoy kay kuha eh. Mga katambay oh. Mga katambay mga gao. Wala ninda do. Tay. Uli. Ay. Klaro kay sungugon ko ninyo. Sumay. Sumay may kanon do. Di sardinas sige biyon ni sakto kay. Permiso dan sa bay pa. Di mo ni bay. Ako ano lang. Sa may budre my friend. Buroy no? Buli. Buli ko. Buroy. Bakla ka. Boleh ba? Aw, tro nga mo. Di boleh. Ano andul? Sumay? Bila to. Garab-garab. Tapo mo na lang. No. Sumay rice. Umembro na mo tanan diri sa kuan? Paro-paro G. Mo may leader pero pa. Oh, paro-paro J. GRG. We don't die, we multiply. Biro ka na sa Batil. Fly high, butterfly. kan lagi? Paro-paro bukid. Puso saging ito to. Bao pa mo bula-bulag puso saging. Kama, pila sayo naman oy. Itlog naman na crispy fry. Pero kan kamu ko na para ako na po bosron. Lah, Ikaw po ako may ni ko sa munggos kan. hintam ka nun. Ay, panghinta no. Puli-puli ba? Mangita tagaw no, ha? Ako na po bosron. Boss ba, pitlok ko na digaw. Grabe ko bos. Nah, ngita tag kumain ka uno na. Okay ra ko do. Bula-bula saging taga. Bula-bula saging. Hoy. Ha? Ikaw ulit aga nun? Iro ba? Ikaw ikaw na. Lah, daog largo. Bos doy. Bete. Mati na. Wala 5 minutos matay. Wala si kuno. Largo ka daw kayo na. Gani ha, ang gisgutan kaon. Habit man lang mami jawra so agi magsinabot. Karon nga ang gisgutan ino mo. Largo ka daw kayo. 20-20 lang. Bente. Kok. Matik largo eh. Wa ko labot ha, di mo kuminom. Abot apel pundo. Dada itong sounds. Lagi, amo-amot lang ko. Abot lang. Sana all. Pinaskuhan. Kay sponsor ba? Wa. Nana si hamak da. Hamok ka, hamok. Hamok ba hamok do? Hamok ba ano? Saan?
Wakwakan eh. Amukan eh. Dede mapon. Siya na yun? Kau dadaan? Shout out dengan ko ano? Iridjo Jauh. Yo. Mag-ano siya, magbuhat sa YouTube channel. Support niya mo sa yan channel. Mag-YouTuber po na siya. Kau ba dia? Ha? Kuha na dito. Kaya manginom daw eh. Laya eh. Kuha ang ano? Coconut wine ba? Tubay ba? Paigit ba? Paigit. Hayat kita eh. Bilang sih kan. Igit-igit. Tingin agi kambal lagi. Dangke. Do! Jay! Dah. Tumbal, gasolina lagi na. Hoy. Gasolina lagi na gipalit niyo. Asam na, asa ko no. Oh. Okay. Okay. Ya udah okay. Latihan begitu. Lah, wah inom tambal manok eh. Inom. Orang inom dong sila ka. Tulo. Tang-tang kita ngikut segundo yan. Puro tambal sila natin. Ha? Mura mahal yun. Ayos oy. Asa ako medyas? Ito mabaw. Yung itom? Oh, Ito mabaw naman. daging ko. Yung itom na ba? Oh. Asa ka dyan? Ikaw ban? Banta? Basag unsa. Sa Yeah. orange eh. Puwa lang din. Unsa man gid? Bisa kung sa lagi mo sa buwa. Unsa. Kuya. Naman. Okay ra lagi. Basag puwa. Oh, pwede. Eh. Tanawa dire. Nga mo no. No. Kawa? Ini kedua. Jadi ini ke Pakawa, bangon lagi na pakawa. Dilux. Dilux. Huy. Saway klaro sa mo to may pamik-mik mo ban. Huy. Agay. Huy. Ay. Ay, klaro. Tara, diyan na. Ba? Tara, mik uban mik upatan. Diyan na. Iya. Sabot ko. Di na mo ko lagi, to mo na. Ban ini. Dilux. Kulo sa ato eh. Kuah. Lah. Ayo si Billy ana. Ay do. Lagi la yole. Lah. Grabe yo. Dali ara pa nga yan, ngayon na yuli. Lah. Sige, sapato to. Tagfila man na. Tagfila na. Tayo doy. Jay. Kaya pa? Pa. Na. Eh. Lah. Yeah. Nice king sunset oh. Dadah. Hih. Abot jud. Abot man dai semut ya, yung di kaabot. Sige na. So, suway tatsa. Lagi na sa mga tambay. What's up mga katambay? Ay, tignan ko.
Andre deh. Mana dia palitan modul? Kan boy oh? Boy. Dia kan aneh boy? Ano? Dibog na basta dah papilian. Murag nang exam gud. Basta multiple choice gani. Dibog juga sa answer labi na ko ka nagtuon. Ano. Mura na sa exit kay kung makibaw sa imong baliton daan, di libog juga sa baliton daghan na. Terpas pas gamay kay murag na ko gitugnaw. Ha? Sting, ito mo Kristo. Ngay ka korto sa korto. Ang presyo? Dili. Ato dito? Ayaw! Ayaw! Wag! Ubanan tikaw. Bayadaan na yun nakuan. Testing? Oh. Kwarta oh? Ito pag ito. Tigaan ya kwarta dara. Ito. Yapil ko. Parehas na eh? Ako din ako kuha niya. Kani ko. Nusuno. Terus parehas di sana. Udah ba ko kuha siya? Di siya sagot nusuno. Para palit ng limon sa ito, mama. Ako ito kupot sa imong kwarta ha? Marok ka? Anlir, teka ka ito buhay. Manok. Di niya na dito. Dugay ka kamayan rin. Female na di oy. Mil bikas. Uy, arara di oy. Uy. Sakto na. Di mga female. Ayan. Yawa kayo. Demonyo kayo kumana. Kuyawan mo dahil. Mga adyo. Kung ilan may dagan kay muga na kayo singot sa aircon. Klaro. Ito ipalit mo? Yan plano palitan mga ga. Medyas. Ayan ipalit headset. Ako siya imuta na. Napa siya dagang medyas sila. Ingo siya na. Sakto na yung ibuhat. Kanang wasay mo. Ano paliton? Ano palit ka na. Sakto na siya eh. Sakto. Waka na sa'yo siya decision do. Sakto to. Sa para na, huwag na nakaimuan na pangitag lain. Ano, pagduwag. Kaya shoutout be. Shoutout sa imuha niya din. Shoutout. Bahala ko na maglakaw. Hulo. Tetrumag. Ito tayo sa ex ni Ganoy TV. Bahala ka na itag to. Bahala ko na maglakaw. Basta di lang ko na magsakay. Saan magsakay mo mabiliti? Magbuwag sa ta? Ha? Upload kami. Bye. Bye! Pamgi pamliti, samot na pamalit kay shooter. Butong sa. Ay. Agor kita mag-upload. Magana kay giapas mi sa mumigo nagmotor. Butan na yun tay. Do. Paningo da do. Pagbusog kay mapas mo ka. Yo mo to sa tanang karong adlaw mga ano, tan tapuson niya. Kaon pa ko nagabian jud no, nagabian jud uli. Mga tanan karon mga katambay. Nawag ko magkita pa tagbalik. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, subscribe no. So, Ganoy TV ano out. Bye-bye.